Yeah. A cruise TV channel, guwardiya sa gabi, mananagag sa dambo. A cruise TV channel, usa ko ka gwardiya nagbarog sa ganghan. 12 ka oras na duty, walay kahumanan. Sirbato sa liog, baton pirming kupot. Kalinaw sa palibot, akong ginapanalipod. Gabi nga bugnaw, sugaray kauban. Ronda sa dalan, samtang ang uban nga tulog tanan. Kapoy ang tiil, bugat ang mata, pero ang damgo sa sulod, diligyod mawala. Kumingaw ng palibot, ug hilom ang syudad. Magkuha kog cellphone, magsugod og saad. Pag-vlog sa kinabuhi, tinuod nga istorya. Basin di ay buhon, diri ko makabot ang glorya. Bisan 12 ka oras ang ginabantayan, nagdamgo gihapon sa kaakmaon nga malinawon. Sa kahilom sa gabi, naglawom ang dughan nga buhon ang tingog, matungog sa kadaghanan. Gwardiya karon sa kilid sa dalan, apan ang paglaom dili mapugngan. Padayon lang sa pagpaning kamot, kay basing diri ra di ay ko makaplagan. A Cruise TV channel, sa matagtikang sa ronda naghuna-huna. Unsaon pag-abot sa pangandoy nga dugay ng gihandom. Walay sayon nga dalan padulong sa taas, kugihan ug pag-antos maoy akong puhunan. Nagbantay ko sa pultahan sa uban, apan nag-abli ko kaugalingong kapalaran. Kamera ug cellphone akong kauban, sa matag bedyo ginabubo ang kasing-kasing nga walay bakak. Dili ko artista, dili ko dato, apan lig-on ng baruganan ug tinud-anay nga bato. Kung naamay mo tanaw, salamat kaayo kay matag suporta kusog nga madawat ko. Sa kahilom sa kagabyon ako nagampo, nga unta ang paningkamot dili mausik. Kay ang gwardiya nga adunay damgo, dili magpabilin sa ubos hangtod sa hangtod. Bisan 12 ka oras ang ginabantayan, nagdamgo gihapon sa kaugmaron nga malinawon. Sa kahilom sa gabi, naglaom ang dughan nga buhon ang tingog, matungog sa kadaghanan. Gwardiya karon nga nagbarog sa kilid, apan ang damgo nagtan-aw sa tumoy. Kung dili karon, basing ugma sa pag-vlog ko makab